Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nobena sa Dios nung kaluoy, ikaduhang adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang mga kalag sa mga pari ug mga relihiyoso. Ug ihumol sila sa kung walay sukod nga kaluoy. Sila ang naghatag kanako og kalig-on sa pagsagubang ning mapait kong pagpasakit. Sila ang nakahatag og kagianan sa akong nagbaha nga kaluoy alang sa katawhan. Labing manggiloyong Jesus, diin nagikan ang tanan nga mga maayo. Dugangi sa imong grasya ang mga lalaki ug babay nga gihalad sa imong pangalagad, ug sila maghimo og angay nga mga buhat alang sa kaluoy. Ug unya ang tanan kinsa naglantaw kanila magdayeg sa haamahan sa kaluoy nga atua sa langit. Walay kinutubang amahan, ilingi ang imong manggiloyong mga mata dinha sa mga sakop sa mga pinili sa imong parasan, diha sa mga kalag sa mga pari ug mga relihiyoso, ug hatagi sila sa kabaskog sa imong panalangin alang sa gugma sa kasing-kasing sa imong anak, diin sila imong gigakos. Ipasabot kanila ang imong gahom ug kahayag nga sila makahimo usab sa pag-agak sa uban sa agianan sa kaluwasan ug sa usa ka tingog mag-awit sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang kaluoy sa tanang katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang rosaryo sa Dios nung kaluoy. Hesus, nagasalig ako kanimo. Ang pag-ampo sa ikatulong takna. Namatay ka Hesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag. Ug ang kalawran sa kaluoy, naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Dios nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan, ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig, nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Yununoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang buktong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo, sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala,
ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag og pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag og pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag og pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag og pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit,
Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing magkagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluoy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluoy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluoy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy. Nagasalig ako kanimo. Katapusang pagampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy, walay katapusan. Ugang bahandi sa pagigugma, walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy ni mungari kanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon. Apan makabaton og dakong pagsalig, nga mopahiuyon sa imong sagradong kabubuton, nga mo'y gugma og kaluoy sa tanan. Amen. Pagampo alang sa pagdasig. Una ako karon o Ginoo, sa gasa sa Espiritu Santo, aron pagdala sa imong labing balang pulong, ngadto sa mga makasasala, na kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila, pinagi sa akong mga pagampo, sa imong bililhong dugo, aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako sa gasa sa Espiritu Santo, aron kining kabus nga mga kalag magmaya, diha sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.